sige. Unya, kumusta ang dot ninyong duha? Naunsa man kadira Charmina? Nakaunahuna na po kadirag di mao ba? Hoy, mananap! Huwag kay kakaluto ha, kay nag-uguwag ka kadriya ha? Ikaw, babae, hana ka! Hoy, unsay ako? Nintabang ra ko nimong bana ba kay galakaw-lakaw ka? Aw, tabang! Tabag duot! Unya, happy na mo! Kahugas ni isa o. Wala ka sa ko ha. Ano naman to? Matukos pilahan ni Ikang. Patawag na ko sa maestra. Ambot mo sila po ikuan sa imong anak dito. Nala sige, kaya na po kay pandayon ron. Busy kay ko, balik layo na. Pagluto pa ni Udto ha. Wala lagi. Ako rin madaog na kurap po isa diri. Uy, kadayong ano eh. Si Charmina, lakaw-lakaw pag yun. Mapay busy kita diri. Uy. Uy, babe! Asa man ka? Oy, Sir Babe. Unsa man kadira? Murag busy lagi kay kadiha. Karang, kuhan ba? Magpadayong ta ko kay di mo kadaog gudanay god. Aw sige, walay problema. Wa man kay imong asawa diha. Gani, kay nilakaw. Ako'y katabang diri. Ali, be. Sige. Saon man gud ay ni God? Kuhan ba? Naog ra na to kay magpanday ko nila misa kay... Sige. Madaog ka. Pagta man ani. Uy, hinaya. Hinaya ba? Sige, inayon na ako. Inot ako gamay bantaya. Hinaya duot Sir Babe. Kay naipit ko ba? Uya, Uy, asa mas bandi kang mama? Wala na pa ko kapantay. Bato ka ni may taong sa ito. Ah, gipangita na ako ba? Asa ka to? Bawal ang bugay no. Masabay na ko inyo, be. Wala tayo kakabalo na iwan ay manangin mong mama kasali ay. Wala gani no. Sabay na ito sa mo to. Sabay lang tapos makita na to to. Kita tayo mato. Sa. Si Duot. Si mama. Hindi utay naman nun. Hinay naman na pagkaduutan. Tay giduot-duot ni bay. Tesa. Ay pagsaba. Ay pagsaba kay dia. Tay giduot-an. gyud. Imong mama giduot ani buknoy jud. Tay ganing isumbong na to sa amin. Tarungan lagi duot Sir Babe. Tanawa o nang aluslus na Sige. Ang sahon ta ka. Oh, sige. Iduot na ko pag-ayo. Sige, tarungan ta to. Pandamay kinis buknoy giduot-duot kita. Hindi ka na plastar. Kuy pastila. Lisuda jud ani. Goot kayang space mo gud ba sa mo plastar ang dapita ha. Dili ko na to ito. Kainit. Imong mama giduot Oy! ani buknoy. Ay, bumag ito. Asa mo kay gikan? Meeting na ko sa pilahan ni Ikang. Unya, Muli na ko. Hey, Udto na. napalatin dugaya na may huli buds. Ano naman? Dinuutay na rin sila dito. Tarunga ko ninyo ha. Padulong man mi dito sa taon sa hetron. Ay, inyo na pong gidautan akong bana. Wala gyud ni daot buds. Sure gyud ni. Nakadaog gyud jiro. Oh, yung mama mo gito. Ingani man ni sa ringit. Ingani istorya. Ya paminaw ha, ingani istorya. Pag agi na mo sa inyong balay, agi ra mino. Ingana man ang dunggan na mo ka. Hinaya lang buknoy, duot mo kusukat po ni mo duot buknoy uy. Na, ya di mo abot yung sini pag tinuod. Ay, makalagot. Pagtarong mo na ko ha. Okay, pagtarong. Perting tarong nga uy. Oh, gani. Gili-ili pa magina ko sa bintana, perting duot ni buknoy. Unsa bala ka diha. Nood gidi ay. Ang mga baboy ani mga. Kayo ni. Maplastar gini gino. Sige. Sige. Pamusgan ako. Plaster. Sama ni. Duot eh. Bantay na dyan ka na ko. Ikaw agad ka. Bantay na dyan ka na ko ron. Last na rin doon. Sige. Unya. Kumusta ang dot ninyong duha? Naunsa man kadira Charmina? Nakaunahuna na po kadirag di mao ba? Ang trabaho naman mo kahit na makasulpot diha ah. Bang, nagdayong-dayong man ng simento kay di ka makatabang nako. Nagkaibaw makakunsa kong gilakaw. Nag-meeting ko sa eskwelahan sa imong anak. Hoy, mananap. Huwag kay kakaluto ha. Kay nag-uguwag ka kadriya ha. Ikaw, babae, hana ka. Hoy, unsay ako? Nintabang ra ko nimong bana ba kay galakaw-lakaw ka? Aw, tabang. Tabag duot. Unya, happy na mo. Sa mintong kamang ko mang. Nagitabangan rin kung kalsa ni simento, magsuko-suko, marin ka. Ang instinct sa babae di magkamali. Hoy, babae. Wadyo ka na taga matunaging adlaw gyud no? Hoy, Charmina, wala jud mi. Liglaing gibuhat diri Charmina. Gitabangan na gyud ako na imong bana diri dayong anang simento. Tabangan? Ha? Oh, gitabangan ni Mugduot. Daghag nakakita intawon agata. Saan mo pinag-ingon ni mo, ana? Mapataka-taka rin nag-ingon na chismuso ka na ba? Barog kabalo na dyan ko kasi nagkuhan-kuhan ni mo. Kana imong pari nga, si Bitoy, maglagot na dyan kumadugay na ba?
Imo pandabayon si pare. Kay nga no, guilty ka kay tinuod man. No? Prado mang. Unsa dinalung ka nila day nga dagdayong raman may simento. Unsa man report si mo di ay? Kung unsay na dungog na ko ganyan ang iduot. Mauto akong paminahon pirme. Unsay duot dira at Charmina? Uy, nagpataka ra man kang bayhanaa ka. Uy, unsay pagtuon nimo sa kuan ang atol na gyud maayo? Unya nanampak gyud. No? Aw, sampak. Uy, kisa gidi manampak ka plaster kaysa kuan sa lamisa. Bisag unsa pay kuan nimo buk ni ba? Di gyud ko mutuon nimo gyud. Na, ambot lang gyud na imong asawa buknoy, nasubraan. Agi ko be, ay sigarang harang. Pawan ti ka karon. Bayhanaa ka. Aw, nilakaw na. Ikaw na lang dayong ako be. Kalagot. Oh, sige daw be. Ikaw daw be. Oh, piti bugata ni simento. Dayongin ako. Asa imo ko sa gibutang sa imong lubot? Ta na makagkuan mo. Nalim ba na? Bisag ako yung maarsa, makarsa ko na ba? Oh, sige, ikaw na lang kundutan. Pero dili na lang ko, kay nawa na ko sumod. Samentong kamang uy, ma'am. Sige ra makakasokos ko. Ayun, siguro ako'y gulay gibuhat.